Okay, good morning. Good morning, Kabang Mike. Good morning sa katawan sa Davao del Sur. Sa Governor Cagas. Karong adlaw, pagasugdan ang RTSP and CSP dungan pikong team community-based skills training program. So in fact, this is convergence effort with sa PNP, sa Army, sa DLG, sa PESDA, sa Municipal Government of Matanaw, no? Usa kining sa Army nga mga grupo pod. Kining mga participants ito karon, participants kini sa moni ang mga FR, mga related sa FR o mga IP community na part isa sa GIDAS area bitang identify nga ang ginahanglan is law ka ng mga trainings. That is why ang provincial government through Governor Cagas nihatag gyud og pagtagad niini para kini atong mga former rebels and related to former rebels ug ang mga kaprentihan o mga IPs matagaan og skill training. Okay, so mo to mga ka-charm, no, ang mensahe sa to ang provincial bus manager sa Rolling Bus. So atong isam up karon ang numbers of participants ay paygayon nga community-based training din sa Barangay Dungan Pico. Sa dressmaking, adunay 17 ka mga participants or trainee na kung diin ang trainer mo si Ma'am Dailin Iskandor o si Ma'am Marilo Kalapan. Sa massage and spa, nail art, anaat sa 40. Ang trainer ni ini si Ma'am Lizel Badaran sa industry practitioner. Sa welding, adunay 22 ka mga trainees. Ang trainer si Sir Ricky Togero. O sa food processing, adunay 39 ka mga participante or trainees. Din ang ato ang mamahimong trainer ni ini si Professor Arlene Omboy sa Davao del Sur State College. Samtang sa welding, anapod Sir Ricky Togero sa industry practitioner gihapon kini. So kini nga mao aktibidad, no? Ana kini dool diri sa may gym diin nag-usa ang tanan nga mga trainings o gatudluan ang mga kaigsuonan natong IP sa mga abilidad, no, nga pwede nila magamit sa ilang kapanginabuhian. So karong panahon na uban pa nato diri ang personal sa kapulisan o gasundaluhan nga ni-assist usaba sa ato ang area tungod kay kining Barangay Dungan Pikong sa Matanaw Davao del Sur. Gikonsidera man kini sa GIDAS, no, or kining geographical kanibitang mo na ay record kani adto mga insurgency. So sa pagkaron hanay ang naitabo diri karon hanay ang mga gamit lakip na usab ang area o pinagi usab kini sa tabang sa mga barangay officials o mga kapulisan. So sa pagkaron naglaom ato mga kaigsuonan mga IPs, mga lumad nga matudluan sila og kahibalo pinaagi nini nga programa sa DOLE nga gi-implementar sa probinsya ubos kini siya sa inisyatibo ni Governor Douglas Dodo Cagas. Gihimo kini sa gobernador aron nga makabaton og kahibalo atong mga kaigsuonan. At the same time aduna po sila sweldo sa ilahang 15 ka adlaw nga skills training. So mga tagtaga-update ni ini noon at activity diri karon uban nato ang persa sa provincial government of Davao del Sur pinanguluhan ni sa Rolling Bus og lakip na usab sa Provincial Social Wealth and Development Office o pinanguluhan kini Ma'am Inday Porisores o sa uban pang mga kaubanan. So pa direktamente din sa Barangay Dungan Pikong Matanaw Davao del Sur, kini sa Maricel Sabadong Nguho reporting live. Report. Daghang salamat Maristel Ngoho sa imong report. Then thank you so much Sir Rolly Impas sa imong pagpasabot og sa imong mensahe. Layo-layo na gyud na din ha. Dungan Pikong sa sityoan na din ha o diha ra gyud sa Barangay Hall. Barangay sa sentro sa Dungan Pikong. Layo gyud na din ha. Nagpasabot lang mga igala no nga ang kining mga programa basta kay nahisakop pa ka sa Davao del Sur walay layo-layo sa army. Walay layo-layo sa army. Kay naa karon dito mismo si Sir Rolly Impas para sa skills training program gikan sa DOLE kundi na nag-implement ang atong probinsya sa Davao del Sur. Ang pag-implement ani gihimo ni Governor Cagas nga dapat iaging skills training. Dili kay hatag dayon sa inyo ang kwarta. Trainingan sa ninyo na. Inighuman sa inyong training, ihatag sa inyo ang kwarta. Walang labis, walang kulang. Almost 7,000 if I'm not mistaken ang inyong madawat anak human siyang training.
Unsa pay lain ninyong madawdaw pag human ang nagmadawat ninyong kwarta. Diha ninyo ma-realize nga kani dayong kwartaha nga amo ang gitrainingan, dili day kay kini lang ang among giapas. Gamay ra day ni. Mas dako ang kining among nakatunan sa skills training kay magamit namo ni sa pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian. Diha ninyo na ma-realize pagka nang hapit na mo graduate kay 15 days man lang siguro na ang training. Ingana ang katuyuan kung nganong gusto ni Governor Cagas nga iaging skills training ang paghatag aning ayuda nga gikan sa DOLE.